Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Boy Tagarda, Mr. and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Belsian Chipada, Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Guillermo Maglinte, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Beth Asenas, Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa SDA Church, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Donasco family. Nagpadayon o kabot ang Panimbaya sa Kabuntagon sa inyong mga kamot alang sa mga nanginahanglan niini. Ania, si Stephanie Humok alang sa atong Touch of Hope. This is a program that brings hope to every home. This is Touch of Hope. Usa sa mga gasa sa Ginoo kanato ang atong mga mata. Piniagi niini, atong ma-appreciate ang kinatibuk ang mugna sa atong Ginoo. Today on Touch of Hope, atong ibalik ang gasa sa katinaw sa mga mata ni Lola Nenita. Si Nanay Nenita, kailangan gid siya tabangan o nanginahanglan gid siya tabang. Kay gani sa ako ang na eksperyensyahan sa iya sa among panag-uban sa mubo nga panahon, gakarap-karap na siya, dili siya halos makakita. Pagbuntag, galisod na siya kanang tan-aw sa iyahang agian, gali usahay, hapit pa na siya mga side sweepan sa mga sakyanan tungod kay dili siya makakita. So gusto lang ni Nanay Nenita nga makakita agad siya kay ingon pa niya ang iyang mata daw mo'y kahayag sa iyahang lawas. Ini akong lawas karon murag sakit kayo kung pananaw ba. Kasi kaayo dili na ako makatanaw maayo. Pila na ni ka bulan or tuig ang imong gibati? Ang primero kini sugod sa dito pa sa Mua, sa Zamboanga. Ingon ko sa akong mga anak, lain na kayo mo akong mata. Tubag po sila na ako, atik-atik lang daw ko. Ang walay kong kwarta para ipapa-operasyon. Hindi ako karon. Kaya dili na jud ka kakita or halap-halap lang ang imong pananaw? Kinipikas mata, dili lang yung makakita. Ang pika makakita pa. So kung sampungan ni, totally blackout ang ihang panglantaw. So muna nga, giubanan ako si Nanay Nenita sa pila ka adlaw kay para gid siya maoperahan sa iyahang mata. Og magather na mo ang tambal nga gikinahanglan pero napagitambal nga kulang og dako-dako gyud ang iyang panginahanglanon sa mga tambal. Although tulo lang nakabuok pero dako pa gyud ang kinahanglanon so dili na mo kayang paliton mo na nga nidangop mi sa malumo nga kasing-kasing sa Hope Channel para may matabangan. So, Nay, kamusta man ang imo ang operasyon? Maayo man. Purtabang sa Hope Channel, pati sa Ginoo. Unsa man kadugay ang imong operasyon? Mga isa ka oras lang. Mga isa ka oras? Naglisod ba ka after sa hikulbaan ba ka? Wala jud tanan. Unsa man day ka importante ang ato ang mga mata? Importante atong mata para makakita. Tanan butang. Tanan
kanang dili ba kalibutan makakita ta. Ako nakakita na ko karon, magimpikas mata dili pa jud. Pero mo ano gani kay kuha ang bendahe, mo makikita daw jud klaro na ang pandoktor. Karon na naoperahan man ka, unsa man ang imong masulti sa A Touch of Hope? Daghang salamat kay natabang mo nako. Pipila ka panahon ang nilabay na si Lola Ninita naglisod sa iyang pananaw. Siya, dugay nang naghandong na mabalik ang katinaw sa iyahang mga mata. O pinaagi sa Touch of Hope, si Lola Ninita aduna na siya'y paglaom nga makita pa pag-usab ang mga maalindot nga talan-awon nga gibuhat sa Dios. This is Stephanie Hama for Touch of Hope.